Ato dito ko, tubangan ko. Ato dito sa tubangan ba? Panira bugas dai. Mahal na sa bugas dai no? Na asa man tong tag 20 ba? Why tag 20 dire? 21 4 dire. So 63 59 la no? Nangita ko sa tag 20 wa man. Dire. Palawan na na be. Dai 5 na. Nang tag 20 di amigo wala. Ada. Itong tag 20 bugas banggi. Wow. Katong gisad-saad ba? Kinsa gyud nagsaad ato amigo? Mahal na kayo ng patanaw mana, presyo kayo. Ano man? Ikaw tag Kayanan. nakadungog ka tong tag 20 kilo wala. Wala oy. Hakam ko no ng tag 20. Kanal na be. 5 kilo na. Wa man tag 20 dire. Ha? Naamo ko ni isad-saad nga tag 20 ma'am. O pa di ka kadungogan. Siyempre magkano tag 20. Abaw gani. Ha? Pagumpra na ta na. Oo. 5. Tunga deh. Oh, this 20 mahal na kayo ron. Wagid matuman nilang tag 20 kilo. Apay mamo. Yawa ka no? Sus! Oh, Oh. maintag matinood lagi. Day, kuhay ko sa kulapo day. Mahubog yan eh, di na madaan bugas niya. Sus, yawa ka na. Ato na ko. Nana bugas. Ya, nanay mong kuha ni mo tiki-tiki ni mo. Ya ato na. Ha, hindi na sa lahos nito babaw. Manto na kumulay lagi ko. Bantay dili mada ha, tiki-tiki may masiguro ha. Sige, bye-bye na. Hey, Bye na. salamat kayo mong gipatupi ha. Inal ko pyo. Gwapo na ka. Oh, wag pa mauto ang tao. Oo. Uso ba di karon? Oh, why no? Salamat taong ba? Salamat taong ba? Umbasad. Sige, bye-bye. Kami ang ni kanon, basta dili atong gato. Nga, oy.